Oy, kabarangay! Mayong adlaw, kay istorya. May ako sang ikuan akong buka. Ayaw mong kumpiyansa sa tao nga sigig pangdaot sa iyang isig katao unya sigig daig nimo. Kana nga tao mo na siya ang ga-create o kagubot sa usa ka organization. Kanang tao bitaw nga kapag kaimo siyang maistorya, magtapik gid siya og kinabuhi sa laing tao. Magtapik sa imo bakang kauban, di ba? Imo bakang amigo, iya ginang itapik, pero ang iyang itapik ana negative. Unya ang iyang style ana mga kaistorya, iya din kang i-praise, iya din kang daigon. Katong isa ka tao iyang daoton para ikaw nga naminaw masuko kadto nga tao, pero ganahan kas iyaha. Kay ngano gidaig man kaniya. May tabuan na inigtalikod nimo, ikaw na po na iyang daoton. Kato na pong tao ngayang kaistorya mo na po to iyang daigon. May tabuan na mag-away-away mo. Di ba? Mag-away-away mo, magkagubot mo. Mahimo mong daotan sa usag-usa. Pero siya, mahimo siyang aktor or actress, mahimo siyang bida. So, mo na gina siya ang klase nga tao nga naghatag og kagubot. So, kung maka-encounter kayo mo ginana ang klase nga tao sa organisasyon, ang inyong buhaton na i-deadman ninyo na. Ayun yung nagpansin. Okay? Please, don't forget to subscribe, follow on my YouTube channel, Facebook account, TikTok account, Mag Istorya Info Vlogs. Daghang salamat kay istorya.